Hello, maayong gabi sa tanan. Nasa ta sa mga programa. Di ta maglangan na ata sa Mateo o Marcos chapter 13 verse 24 to 27. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ang title niya kay ang pagbalik ni Jesus dinhi sa kalibutan. Nag-ingon siya, pagkahuman sa mga kasakitan ni anang panahon na mawad-an og kahayag ang adlaw, ang bulan dili na modan-ag, ug ang mga bituon mga hulog, ang mga butang sa kalangitan pay sa laagon gikan sa ilang naandan nga agianan. Unya ako nga anak sa tao makita diha sa mga panganod nga moanhi sa kalibutan uban sa dakong gahom ug himaya. Suguon ko ang akong mga anghel sa pagtigom sa akong mga pinili gikan sa tanang dapit sa kalibutan. So anay tanaw? Sige, ingon diri sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo gyud nagsulti niini. Naingon siya, pagkuman sa mga kasakitan ni anang panahon na mawad-an og kahayag ang adlaw, ang bulan dili na modan-ag. So ang adlaw dili na mosubang o dili na mohayag ang adlaw, ug ang bulan dili na mohatag og kadan-ag, no? Ug ang bituon mga hulog. So sa ato pa mo na gitawag sa ingon nga human sa great tribulation mao ni mahitabo. Linog ni mo na gitawag sa the big one, no? The big one nga nag-ingon diri og so sa to pa walay safety may mga hulog man ang mga bituon, no? Mga hulog ang mga bituon. So walay safety asa sila dapita sa tibok kalibutan ang ato kas kawanangan ug ato ka mas laing kalibutan. Walay safety. Mato man kampuyo sa Mars, wala gi safety. Ang tanan gyud pagauyugon, no? So pagauyugon ang tanan. Nya nag-ingon diri ang mga butang sa kalangitan pahis sa laagon gikan sa ilang naandan nga agianan. So kanang mga unsa ba na diha sa kalangitan, no? Pahis sa laagon na dili na siya muagi sa naandan nga agianan, sama na ng adlaw baron o simang sa iyang agianan o bulan baron mo simang sa iyang agianan, no? So mo na siya nga o na gitaw siya ingon nga wala pay nahitabo nga linog sama na mo na gitaw siya the big one, no? Unya ako nga anak sa tawo makita diha sa mga panganod nga moanhi sa kalibutan uban sa dakong gahom ug himaya. Suguon ko ang akong mga anghel sa pagtigom sa akong mga pinili gikan sa tanang dapit sa kalibutan. So siyempre no, muyanig the big one na gina siya ba, muyanig inigyanig ana niya ano ang mga pulo, mga mabalhin ba, no? So kay the big one ba na siya human sa great tribulation. So ko jud ang Ginoo na muna siya nga ang pagbalik sa Ginoo, no? So sukad sa pagkuan sa kalibutan wala pay sama niya na kadag ka grabe kay mabalhin gud ang mga pulo ana, no? So asa ka tadapita ibutang ana mo na atong pangandaman sa atong kinabuhi kay ang Ginoo mo balik siya aron pagkuha sa iyang mga piniling katawan
gikan sa kinasuksukan sa kalibutan, no? Na mga anghel nga mukuha sa mga pinili sa Ginoo. So ana lang, God bless.